kadugaya ni mga tawana pre. Atong sabot meeting alas 10. Unsa nag-uras o? Pre, alas 2 naman ron. Asa ka tong mga tawhana pagkalangayan ba? Di keep us on waiting, pre. May udto master, may udto mitek. Oh, may ngudto pod. Udto pa ba ron? Hapon naman ron. Dugaya ninyong mga ni. Asa mas dodong ron? Ambot lang kung ahato siya karon. Asa man di dodong ron pre? Kabalo biya ka, pre, nga naarata diri. Wa, igo kabalo, pre. Pero, sigurado ko, pre, na ato sa iyang brief. Pero kana, pre, og nag-brief to, basin og gapante to niya, way back pag yun. Unsay way back? Tibak maguna pre. Pataka ra magagstorya pre. Way back naman gud ang uso, pre. Naana diyan to sa YouTube, sa Facebook, labi na sa TikTok, eh. Katong mag-ana-ana pa, pre. Way back na naroon, pre, di na natibak. Mao ba pre, mura magkag wati anang naputlag ikog pre. Pero balik ta. Asa na dagayro si Dodong? Sagdin lang to siya eh. Nagpatawag unta kog meeting ninyo karon kay atong pagasabutan ang mga roles o mga pamaagi sa atong grupo para mo ma-orient pag-ayo. An usapod atong sabutan kung unsa ang atong team song gyud kay wa pa jud ko ka-decide. Pero wala man si Dodong. Aton lang ni postpone atong meeting. Unya, manguli lang miron master. Mas maayo nun, pre, kay mangulit sa may kinapon may trabaho. Mag-TikTok po ko. Dili pa ta manguli. Kay na ako ipakita ninyo. Unsa man na imong ipakita, pre? Surprise na, pre. Dili, akong ipakita ninyo ang gigikanan jud sa akong power. Ipakita na ako ninyo kung diin gapuyo ang gamhanang maripusa. Diin man po na gikan imong power, pre. Oo master, di na lagi ka nimong ka-power master. Tarunga gaya na yung pagstorya, mura kag bungi gaya storya. Tara, ako ipakita ninyo kung diin gapuyo ang maripusa. Tara pre. Talail man kay basig chicks na, parang reyes TikTok ba? Dali mo diya kay hapon na. Karon, ania na ta. Diri gagikan ang akong power. Diha gagikan mo ang power, pre. Sam ning kahuya, pre, nga murag saban na man ni, pre. Oo pre, diri gapuyo ang gamhanang maripusa. Diri gagikan ang akong power. Diri nagpuyo master. Makasigaw ka ani siyang kahuya, gamay makay na. Ayaw ninyo yaga-yagai ang maripusa. Kay basig gabaan mo, dili ninya mo makasulti. Ilumis na ninyo sa makadiyot. Kay mag-orasyon ko para magpakita ang maripusa. Ari ang gamanang kahoy pre. Romeo, Mio, po. Romeo, Mio, po. Orasyon dilampay at pagbugto sa mga ugat, paglubong sa ikog, pagtuskik sa itlog. Anaan ang maripusa. Tanawan ninyo siya. Asa man anak, pre? Wala man lagi. Oo master, wala man lagi may nakita. Wala mo'y nakita? Wala gyud mo'y makita kay dili basta-basta magpakita ang gamhanang maripusa sa bisan kinsang mga tao. Ako lang ang makakita kaniya. Bas hindi na tinood ng mariposa master. Bas gikan po na sa China. Ayaw pagsultiana kay basing gabaan ka. Di na niya ka makatingog unyang gabi eh. Pangayog sorry kaniya. Sorry ma'am. Sorry po master. Tara na, balik na ta sa tumitinganan. Goodbye maripusa. Bye ma'am. Pero ay sa pre, nganong kaning ang atong mga bandana pink man eh. Mura man taga-promote ning linya ani. Dito, pre, no?
Pero sa tinuod pre, nakoy kabalaka pre. Basin na niya og tingkod ang atong mga kasing-kasing ani pre. Pero pre, kung lalaki ta pre, ang babae di ang nakapi, di akong ganahan, di ba pre? Mo ba? Muna nga ang tinuod nga color sa mga lalaki pre. Sordia pre, oy, makadlok man pug kang kuyugan. Pasig, unayon ra ko nimo nya. Pero pre, sigurado ko pre, nga lalaki ko pre. Bayi gyud ako pre. So, kung magka kinaunsa magani pre, permero ra mo dai luod anak pre. Tarong dia. Ikaw Elmar, unsa man ka? Laki ba eh? Laki master. Tarungay mo tingog ha? Master, master. Oh, noon sa magka mura magkagilan na itong multo. Ganun karon pa magka nga alas 10 may sabot na to sa itong meeting. Oh, naunsa man ka? Tinsam na imong kuyog. Wala man, master. Kini akong dala nga, piling gwapo. Maupil na kuno siya sa paru-paruchi. Kaagwanta ka, anang niwang man na kayo, mura man nagtukok. So kaya mura man ikatupong. Isa tong sa Korean ganing nga mga drama, tong sikat ng mga Korean nga salida. Katong sa airport. Si Jungkook siguro, sir. Ambot og kinsa ka na imong gisulting artista, wa ko kailana. Ang akong nakita niya katong sa salida sa Korean. To Squid Game. Na ba siya ato, sir? Unsay sir? Ay, master, master. Sorry, sorry. Oh, basta na siya ato katong munika. Siya tong munika, mura siya munika. Unsa nang squid brain pre? Unsa nang squid brain pre? Katawa-katawa ka pre, wa pud kay kabloon sa Squid Game kato nang sikat nga Korean movie ron. Kato pamusilon ka dito hatag ka kwarta. Amo lagi pre. Mo lagi to pre. Pero balik ta. Tay mo kuyog ba? Di na madawat niwang kayo, di na kagwanta. Ay, master. Kani akong migo, paniwang-niwang lang ne, pero daghang bayot na tumbani. Tukol. Tarong ganiya dili na mo yung ipangita. Kinanglan kog mga miyembro kanang kusgan, dagag talent. Ay, master. Wala ka lang masayod ani, master. Pero matador ni silang balangkay. Isog kinang kusgan sila. Unsay matador? Katong manghihaway bayot ay baboy. Dili mitik, oy. Katong magdalag pulang kapa ba nga? Labyog-labyog ana. Sige. Tistingan tanay mong kauban kung maayo bagyo na. Unsa may ngalan nimo? Ikaw, boss. But you can call me Tiago. Tiago, katong naa sa radyo, katong miningon og Tiago, go. Pero miko may mungalan, basin mo may butikong kong ni pre. Mama man ay mo pre. Pero mo lagi basig di ni kagwanta. Nganong mapil man ka sa mong grupo? Ni mga boss. Iburingan ako sa mua. Kay kuan, wa kay mga tao ba? Gusto na ako ng adventure. Kusay pagtuon nimo aning grupo nga paru-paruji. Lingaw-lingaw ra ni. Unya, naba kay 1,000 pesos dia. Wala, boss. Unsay boss? Master mo itawag nako. Kasabot. Oo, master. Pero balik ta. Unsa man nimo pag-apel nga naman tay membership fee nga 1,000 pesos nya wala man kay kwarta. Wala po na, master. Gusto mo ta ko mo apil sa paru-paruji. Pero pwede, utangon. Di ba, master? Nanginanglan matag membro? Pautangan na lang na. Oo, master. Ako na lang utangon ang 1,000. Dayon, tubuan ako 20%. Unsay pagtuon nimo nako Bombay nga nagpa 5-6? Sige, master. Pautangan na siya. Sige. Pautangon tikaw. Pero kinanglan kang magatag og 10% sa imong income kanako kada bulan. Okay ra kana? Oh, kira kayo, master. Kira kayo. Sige. Dawaton tika. Karon, papilion tikaw. Tamis o angang? Wow! Natural! Matamis yun ako, master! Mamili kag tamis nya wala gani kay kwarta. Pre, ikay bahala ani niya kay namili ganahan man siya tamis. Pero wala siya kwarta. Kay bahala ani. Ali dire. Bukasan ako ni mitik.
Sige, bukasin na na. Elmar, kahit na yung 2 ka kamot. Oo, master. Unsa man? Ready na ka? Ready na, master. Pre, ready na siya, pre. Sige, pre. Sige na, pre. Inisiti na. Dong. Sa bangis. Paring ram. Oh, rasyon di lang payat pagbugto sa mga ugat, paglubong sa ikog, pagtuskit. Yay! Shout out! Shout out day ko ni CBC Channel o ni Robert Manisan and to Cuevas family. Shout out! Og shout out po ko ni Mami Ten og ni Maris Ronquillo. Shout out. Ug shoutout ko ni Noel Galang ug ni Abigail Fuertes. Shout Shout out. Og shout out di ko ni Sam Cabiles og ni Ana Cristina Fuliros. Og shout out dahil ni Jake Fishing Adventure and Jeannie Ann. Og moro to mga kabibo sa gusto magpa-shoutout first thing nga magka-comment sa among bagong video nga i-upload bawang among i-shoutout. And please don't forget to like, share, and subscribe and click notification bell para ma-update ko pag nahanap po ni bagong video nga i-upload. Og moro to mga kabibo, daghang salamat. Always na to inumduman ng taong ngilti. Bio!